Subo man palandongon pero murag glass na gadin namang adlaw diri sa bukid nun. Gikan na mi diri sa Sidar anza naghinaon na mis undoy uli pa bigdi. Pagkakita na mo sa weather update, nag-decided mi nga muli na mi karong adlaw. Bisa agamang plano is 5 days mi diri nahimo na lamang duha ka adlaw kay naay bagyo musud basig mas tak na mi dari kasang semana. Mingaw kadtos bata. Kay kung wa pa mi bata gibilin nabisan pa og sa kabuwan ta dari sa Mindanao pero naghinahon naming duha mamalik mi puhon. So gahapit-hapit na lamang mi dari mao ni tribal capital diri sa Bukidnon dari sa Impasugong. Naaman sila dari mga statua, ga picture mi dari, video-video pud ginagmay ba kay panagsara intan makaanhi. So sa di pa bimuli og buhol guys, nami hapiton dito sa Manolo Fortich, classmate as dya sa mama ni Undod. Nani guys sa Impasugong, mo ni tribal capital sa Bukidnon. Welcome to Alalom Post, Isolon, Sumilaw, Bukidnon. Why entrance? Mula mo dari magliili ra. Be? Uy, rang taas ra ba? Dai, kan. Wow. Lag mo ka? Parang taas ah. Amazing ka guys. Tuy ko ano, bay ko ano, putyo kan to. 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 Oh, hala kita mo guys. Naibay o putjukan na oh. Ah, kitan baka na nila. Pero grabe mo kung tumuya na baka ni dugos sa mga mamuhagay na. Tanaw ko na rin doon nga na purmag na may dugos. Para laduan ang good guys na tana. Na. Mailhan man na sa idang shape. So, mo na ikuan guys. Alalom Falls. Ay. Di siguro di dahil sa manhaan guys. Ano na bang taas ah? Hindi na manhaan kay lisod man. Ano ah? Di na ni Rada. Sightseeing rami guys. Kaya naapitan man mo. Diyan ko picture ko. Selfie. Selfie sa selfie. So dami daring duha karon nga mag-kiss na buti. Kaya mag-kiss man may basta na aming makita nga amazing creation of God. Yan na tila mga souvenir bags guys pero maglisod mi kay nagmotor mi kabaguod ko. Lighan mi gamit. Ha, ligon pud. Kuan sa marag bayong. Nindot ra pa daghan pa jud. Maadyo diri sa Bukidnon mga kagahi kay napay mga tourist spots nga libre ra wa pay entrance. Mao ni ganahan ni undo dari mag-drive sa Mindanao guys kay dako ilahang kalsada tanawa 4 lanes sa Haypa 6 lanes. Gawan-uwan na gid guys so raincoat na ko daani kay murag lahi na gid arang bugnawa ba diri gitugnaw na ko. So huwebes pang adlaw mo sa dagbagyo pero kinahanglan na namo muuli kay og di mi muuli mas tak mi dari taman asang semana kay dugay man ang bagyo mohawa. Nya gamong plano kay 5 days ra man jud mi diri so nahimo na lamay nung 2 days so naputo dagatang laag pero sa dinalaman kay na pa may daghang panahon siguro kanang wa pa jud gitugot sa Ginoo nga makasuroy tag daghan na ari kay tagaan man mig bagyo. So nang hapit Pedres munisipyo sa Manolo Fortich kay mag-withdraw mig kwarta kay wa na may kapalit og ticket nindot po tagilahang munisipyo guys nindot ilahang lugar kay luag unsa arang kahinlo pud ba. Makalipay de po nanahan guys nga dining lugar na dinhi Tagalisya nga naminjo na dire arhina na mo je pareho silang Tagalisya ba juglaki mo naming bisitahon karon. Tulo na sila kadikada dari na mo je. Ja syempre dirhi na sila ning lambo jawa po ko mag-expect guys na rin makailan ha diri. Lam nindot. Og syempre di jud pwede di ta makapapicture dire kay maadyo break kanunay ta makatamak di ba ignorante jud ta ba sa lugar nga panagsara ta makatamak din biyahe na pud mi kay padung na mi datos ilaha mga to mi guys sa Galagar Susuban family nga murag sila ra gid daan ni nagbadyo kay kini nga apelyiduha puro jud ni nga mga taga Alicia Bohol nandiyan isud na mi silang subdivision guys kawawa na mi dari kan daghan na mi karsada nang utan na mi. Asad ba nila ma'am bit Galagar Susuban? Galagar Susuban. Ada pasal dato gamay. Maadyo na lamang gani guys kay ilado sila kaadyo dari kay lalim pagka 30 ka tuig na sila diri good. Ang problema lamang gid kay ag kami mo ay nakawawa kay daghan may karsada. Asad ba nato Galagar Susuban? Salamat sir. Pagay Susuban diri. Mo kita diri. Alis yan. Og finally guys murag mao na gid ni kay na mo kuno tindahan. Hi! Palit pagbuwad! Palit pagbuwad! Bumala mo dito oh, nindot mo na dito naman dahil mo sa mga nindot bang lugar ba? Hi! Uy, nakita naman ta sa ulan. Oh, lagi. Ito na sa dito. Ito biya mas inyo. Nakalimutan mo ko nimo. Oh, nya ito kung dito tindahan. Oh, dapat mas imut kasi suri-suri. Wala ko maglam taga din hiday jud in jud ay lagi mi dali. Basket nang mama ka ha. Oh, Dito mo sa ulo niya. Dito mo sila kana nag-hiking ni nag.
Tanawan na yung kukuhat, oh. Si William nagkukuhaan ani. William. Remembrance day, tiyo eh. Tiyo, ano picture tayo kay Sumbong? Tiyo, talawa, bitig ba man. Elementary days. Oo. Bisig ba sa biga? Dili. Dua min ka ng out ba? Dali. Nagbangga niya mong dindi. Kanina mo may nagbuhat ako. Uy, dali, sulod sa ako. Ano sa suban? Ang sabi apelidong Susukan man to siya, galagar man ko. Tariya mo tagali siya. Untaga. Jangan nangabot naman mo diri lutuan mo butang latutan. Ano man diri na nabuhi. Jang tong ngedit ninajud mo din ninajud mo. Tinawan yung Ano sa abato kaningan ni? Ani ato? hapit nagkakasalon. Mura magbag-o pa to, mura magbag-o pa diha gadi kay mga kauban. Isa tayo mga kauban. Itong mga anak ug apo. Kani. Pero na pa kay pamilya na to lagi. Karon. Igsuon na to. Silo ay ko sa mga kuan Uy, lami dili mo ko na. Sa naman ka adyo. Ang sabi sa subdivision. Oh, Nagkalimot naman ko kasa tamo lasot pag-awas. Nadengan na anak na. dito ra man anak. Uro nang kubay. Dok, nag-bless ka, Dok? Ang mga taga-alis siya di naman diri. Lagi kay pagpangutangan mo adyo lang susuban na ni. Kamura jud. Kay di man jud mo taga diri. Pero karon bigi din nagatid mo. Lagi mga 30 years naman diri. Mangisnak ko na, hindi naman yan sa ni isnak din nga mura naman panihapon na. Ano ka ani? Iya, ang pagto mangisnak tagpanog ko. Pagtalo tag grabe. Mura magpista. Da, dati man bisa. Dali ra ko pagluto dali. Sa mo kini mong ikaw pigalito dali. Kuan cheesecake ra. Ala wala may siko ka mo kag na. Subukan din. Grabe jud. Hadlok jud maguntas mi. Naluoy man ni na kay kig na mas purami pi pada dag luto. Dapat di dagan nag-bake sama ka nag-bake dani. Ting. Pero kanina pa kanito. Ano dali sa ka nagka-bake. Wala gi magic. Kana magipadat ng pajamig manok. Lipay na sundan kay nanay ko kib-kibon na to. Sakto na natin pala bi. Ayaw. Arang gamaja ra ko kinan anog rice. Si undoy raman si kasog bugas sa among bahay. Ginuangan di ka doon. Dito tadi kasog hinga anog rice sa kamera. Gamayan lang rice na pero patabati ka rin ang blue. Sakto ra. Sakto na na pala bi kay. Mura na wala ganahan ug tanan magsig balik. Sige ra sumsi man balik na pud ka kay nagagpagkaon. Uhon lagi. Wa man ko kainom damo manulo ditong ila ha. Hinabo bitaw tas munisipyo nakainom karon pa ko nakainom na manigag. Ngano voltage man ka mo ala ako dito. Ingon dito ka. Mo gani lagi. Sunod ba na aga sa baka? Kay Tuhon na kay go laging kami gin man niabot maninon mi dani. Murag tinadhana agad din mo kakaan sudan dari daghan. Ha? Pista ra murag pista kay kada mag bring house. Hoy adjaw kay tak na ka. Ketas bayan ni magay. Bugat ka kaadyo ko ang mga badyo ka bugat. Hindi ko gamay kaya di ko kadaag nimo. Mararabag ipiang narapan niyang likod. Mga alas 8 gabi guys, nakasakay namin sa barko dya. Ekonomi ra amang gikuha guys, mas gunay gamay ra og pasahero. So guys, grabe panghambog ra ni nahon ninyo nga hangbaon guys, nga pinutos pa dyan ni Ate Big. Salamat kadto sa tibuok pamilya Galagar Susuban family. Wa laing Galagar Susuban dias Manolo Fortich. Sila ra kadto salamat kadto kay arang lamiha kadto ag manok. Nda na po ko igasan ni Dalton kay ag cheesecake nga hang gibake. Salamat jud kadto nda arang lamiha lagi ag manok. Bawo ijaman bitining orasyonan nga ramang lamiha. So lami na gamang panihapon nakatipid pagad mi kay wa nami na malit pagabot na mo spear kay daghan namin ang hangjag natong mga panihapon sa kay di na mi mo kuan kay na mo Salamat kadto sa pagpangga Galagar Susuban family kamong tanan to minute to mention. Kami kadto mga panihapon wa nami na malit daghan pa kadto. Salamat kadto Ate Big. Sa ating buong pamilya Galagar Susuban das Manolo Fortich ay. Salamat kadto kay. Libre panihapon lami pa. Alas 10 sa gabi guys, biyahe nami, anja mo abot ko na dito alas 5 sa buntag. So medyo bad nagajud pud, mura migi pang dujan. So pagka alas 6 niabot na mi sa hagna kay dugay pa man kana og daghan pa migi pang diskarga. And then biyahe na jud mi paalis siya, wa na mi maghapit-hapit bisag asa kay grabing mingawa sa bata bisag katulo ra kagabi nga wa mi nagkadug, grabing sakita na mas daghan ra mingawa naman kaadto. Nya palit ko diri sa paborito nga banana cake. Kay dapat mga pipanta lagi mi sa hagna, anja ka wa na may kapihanan ron, wa na may painitan, di man pareha sa una nga daghan ay painitan nagpatak-patak nang skilid karon wa naman. So ato na lamang mi sa among bahay mamainit dan, excited kaadto ko guys makakita ni Dalton. Maot na pag panahon na italigsik ko dari maura pud ang panahon dito sa Mindanao ug dari. Kay ngano, pareho ra magagianan sa Bagyo, apil man Bohol ug Mindanao, manang maurag panahon. Mga hapit alas 7 diri na mi sa bahay. Ay, talatutong ano gakus looy, gakus kami ka? hindi mo siya nag-working ko rin palapon. Working in the pineapple. Pineapple. Hug me. Ay, so, Are you happy now? Mom? Happy now?
Please, nanay. Change the diaper. Hug me ko, no, hug me. Hindi na naglabi. Mingaw na. Pero, nauya na po. Hug me. You should lock the door at the bathroom, bro. Lock the door at the bathroom. Mama is washing. Mama is washing da? Okay, batang give me a kiss me. Kiss nanay. Let's go to the bed. Balik kami kay